Hello, hello, hello! Welcome back my YouTube channel. Iring Banbanon. Samahan nyo kami ni Eva. Tara na, let's go! Akong sugaton si Madam Eva, no? Kay akong sugaton si Madam Eva, no? Kay mag-lunch mi diri sa balay. So, na-assess ubos karon mga Iring Banbanon, no? So, tara na. Samahan nyo ako sa baba. Naabot na gid akong iyaan na dira ay. So mag-lunch mi karon ha, mga Iring Banbanon sa taas. Panagsara na siya mula ag diri kay sino pagwafa ta nga sofa kung iyaan. Maliki. Ma'am, kuan mo pindot ta diya ma'am pay free kuan 2 hours parking ma'am. Kay naman may visitors 2 hours free man siya bibi. So man ning ko. Lumi kasi kanon akong iyaan Wala biya ni sa bukid. Kamo na nga. Laisyo kini akong iyaan ang anda. Hard to progress. Mag-park sa mi ha, mga Iring Banbanon kay lami ra ba kami lunch car kay pasta nag-diet bin akong iyaan. Slim na kaayo kong iyaan. May diet. Dying diet. Mag-unsa kasi mong ati. Yeah. Walang bisita. Bisita. Charot. So, mag-park sa aming mga Iring Banbanon. Balik lang ni. Oo. So, bisag asa lang tamo park na ay bakante, ma'am. Ang mga ticket, taguin lang to, ma'am. Naradan. Dito unta to, no? Oo. Bisag asa lang yun. Asa mo taagian? Bisag dito sa likod, ay dako dito, ma'am. So, mangita sa aming bakante, ha? Kay mga kuhan para makapark ni Utarong. Para makahunat. Makahunat ni ako iyaan. Diyos ko. Busy kaya akong iyaan. Oo, kana diya ay dako kay diri ma'am. Makita. Oo. So, mag-park sa mi ha. So, magkita taon niya mga Iring. So, nanganaog na mga Iring Banbanon naka-park na akong iyaan, no? Pero ay mag-abaya bin akong iyaan. So, tanawa ang gab mga Iring Banbanon, line show. Liki kaayo, no? So, maginahin na may kamang ayaw lang. Ma'am, ganahan ko sa imong color katong sa imong gi-post. Katong color na ay color. Amo ni ako. Aka na imong gidala. Mana kung iyaan. Mangrampa in town ni. Pila ni katuig go aka ari diri. Mga on sad mi. Panagsarap imong magkita sa kung iyaan. Busy makaini siya vlogger. Oo. So manaka sa mi mga iyaan ha. Oo, mga Iring. Hindi Diyos mo ko. magbasod. Oo. Mag-Diyos sa aming mga Iring Banbanon, ha? Kay ligon kayo pisita in town. Uy, taga, what ba yan eh? Taga pagsabungan. Taga pagsabungan in town ni Iyaan. Sa Patima. Maninda pa in town mi dito sa kuwan. Ano sa to, ma'am? Barbecue. Sudan to, uy. Oo. Ano man ang panginabuhi? Namaste kuwan sa una ka na. Kuan good ka rin. Kuan lang ka na. Kaya hindi man to. Good sa tabi-tabi. Kuwan man to iya ka ng inyong butika. Na kayo mga friends sa kuan. Taga-tuwa. Wala ma. Dili sa ikong kuwan. Mag-Diyos sa mas kong iyaan. Pagwapan siya iyaan. Mana na siya, ma'am. So, mag-init na sa itong sudan. Pause din na na. Anong inito pa man ah? Eh, bugno man ako ng isod na. Ha? Ang may kid, kailain kayo, ma'am. Uy, pindiligid man ko sa init, ba? Sumakit yun ang init, ma'am. Ay, may microwave lang, microwave, ma'am.
Nagluto siya. Sinapos yan. Healthy food daw kami. Oh, Diyos ko naman. Ang irig ko ang kwarto niya. Asa may mong iring bambano sa ko? Saan? Igawa? Ay, gawa. Makamutan yung plan natin. Nabigay din rin. So, maniod to sa mi ha. Ano ito mi? Unya. Iguman, maglampa kadali. Ka ng pasta. So, mga iring ba na mag-lunch namin ni Madam Eva. Siya isang ito. Grabe ang kawas mo sa light man yun. Kana, nindot na siya. Okay. Pag-ins na siya. Pagod siya sa Itong pag-no. Kana. sa mo. Tumas. Tabaw ka. Dili na siya ang So, mag-lunch namin ni Madam. maunita. Pasta ko yan. Sus nabot siya sa dili lahat. Kaong. Nami hipon na iring banbanon. Nami baboy yan. Di ba ka magbaboy Ate pa, no? unsa ni siya? Kalang chicken. Kalang nga na baboy. Ang baboy din bilagay. Nakuha ba? Kani siya beef? Beef na. Sila may ting baboy. Pizza. Kaya itong sakit. Kabawin ka. Tigos na. Hindi ka mong kaong. Lagi na biya. Lagi na ang ito. Susya din mo ako sa hospital. Sa may diet. Ugma ang diet, ha? Dagang ugma. Sus na pa'y suka nga. Nagtulo na kong laway sa suka. Ano pa may fruit shake? Kaya kinay butter. Ay, sinakaluto ka dahil ano yung baka. Amtik yung iya. Suwat na may promo na. Wala na. Pero kaya nga, discarte na. Kaya ang promo. Mga unta ninyo, Mag-teamy karon. Organic tea. Inundo. Ah, Okay na. kuan na ka? Hi. Nag... Maghani ka. Yeah. Wala. Normal lang. Sige na. I'm thinking I want to call my sister. Asa di siya? So, magtagay may uti ni Madam. So, padung na uli si Madam Eva. So, mukuyog na lang ko niya. Kay mga to ko og bangkoy. Human ato ko sa Riga magwara-wara. So, mana among lunch. Ano na lang.
Ya padumi sa iyang Kapitani. yes. Padumi sa iyang kuan karo. Tani. Padung na milakaw. Keep safe mga iyaan. Bye. Bye. Humanami og lunch sa akong iyaan. Mao ni siya. So, thank you for watching my YouTube channel. Don't forget to like, comment, and share to your friends. Shalalabang bang. Bye! Bye.